Dear Kuya Totoy of Lola Hubad. Where do I begin? Dear Kuya Totoy og Lola Hubag, maayong hapon ninyo mga idol. Kanilaging gusto tang makatabang sa ubang tao. Unya ang atong gitabangan. Di man lang maghuna-huna. Nga nakahatag na di ay siyag kadaot sa tao nga nautangan niyag kabubuton. Wala gyud ko nagdahom mga idol nga magka-problema mi sa kumbana. Tungod sa kong pagtabang sa akong amiga. Kumpiyansa manggod kaayo kong mga idol. Kay lagi, classmate na ko siya ni adong high school. Ug suod mi, mga idol. Makalingaw namang yung ka, no? Ma, ambi na ng bata, be, para makapauli na ka. Ay, pahuway sa kadiyot, oy, sayo pa man bitaw. Okay rama, uy. Madag, okay. Nagkandusingo tumanggani ka, o. Pag mirinda o sa diha, nya kaligo. Basa kayo ka. Sige, ma. Unsa man, di gyud ka maghuwag katabang. Labon krusonada ka itong anak ni Perla manarbaho ba kay gusto mo iskwilag Sunday school? Ma, kaya rin ako ang mga trabaho diri sa balay, uy. Duaw-duaw walang good ko kung nakay time. Ang ako amang god nga mas nindo tong nakay masampit. Nakay masugo-sugo ba? Gabi na bi nang magulian imong bana. Okay, relagi, ma. Dungag rin na sa gastos ng katabang, uy. May magdato mi. Gahi gyud kag ono. Ma, okay relagi. Ayo! May nag-ayo manak. Kato siguro nang magkuhag lamaw, ma. Kay! Uy, si Jofel man na. Hoy, nasaag lagi ka. Natagbo ko pangita sa imong balay ba? Ma, si Jofel di ay classmate ako sa una. Ah, di ay ba? Nahala, biyaan usa ta mo. Sige, ma. Nakabalo lagi ka sa kong address. Nangutahan ako sa imong manghud, uy. Di ay? Maayo kay nasuroy ka, day. Lingkod sa diha, kay mag-andam kog snacks ni mo. Kuya Totoy og Lola Hubag. Classmate mi ni Jofel ni adtong high school. Og close gyud mi sa una mga idol. Hangtod nga usa ka adlaw ana, naabot siya diri sa Davao. Kay nangita lagi daw siyag trabaho. Og kay wala man siya kapuy-an. Hinungdan nga nakipuyo siya diri sa among balay. Walay problema na ako mga idol. Ilapi na, nga kabalo kong kapait pud sila sa ilaha. So nihangyo ko sa kumbana, nga pansamantala si Jofel. Kami saang magbuhi. Mubalhin raman daw siya pohon kung naanay trabaho. Naunsa man tos Jofel nak. Muran magnaghubo. Ha? Kaya nga naman day, ma. Unsay ngano? Wa ka kita atong gisulob niya nga. Halos mulugwa ng dughan. Napay shorts nga. Kita ng igot-igot nga lagom. Mama sa buoy, uso man na karon ba? Oso lagi. Pero dili niya palabihan. May man kung way laki diri sa inyo. Unsa gibot nimo ipasabot, ma? Ang imong bana ang akong ginapasabot. Uroy ko makahuna-huna nagdautan kang Jofel. Matintal ba? Mama pud uy, naunsa ka baya? Hugaw ka man kaiguna-huna, ma? Sus kakay, pauli na ko day, padung ka pa lang. Ang mga laki, magpakalalaki gyud na, basta na ibabayang magpabuang-buang. Ma? Uy, hapit naman day alas 7. Han? Nibango naman day si Marvin. Wa naman siya diri sa kong tapat. Mugawas ko. Oh, si Jofel magkanag si Marvin. Sabay silang nangako. Ako kay makabusog. Uy, Kay! Kao na! Han, di kaon na lang kung una. Kay sayo mang hindi mata si Jofil. Siya nagluto ani. Maayo noon. Wala na lang tayo kapukawa kay kabalo kong gikapoy ka sa bata gabi. Pagkao na! Sige, padayon lang mo. Mag-andam sa ko sa baon ni Muhan. Ayaw na. Naandam na ni Jofil. Di ay? Ang ilisan, andamon ko usa. Naandam ko na pod. Relax na lang diha, besh. Okay na ang tanan.
Unsa may gustong balutahon ining babayana? Ang trabaho sa asawa iya maghilabtan. Fel, next time ako nilay mag-andam sa mga gamit ni Marvin ha. Mauwa masabtan ni mo oy. Okay, Rabesh, oy. Ayaw rin pag-ulaw-ulaw sa ako, Kuya Tutoy, og Lola Hubag. First time to nga nibati ko kalagot og kadismaya kan Jofel. Okay naman ang tato kung nagluto siya, kay syempre, nakipuyo man siya sa amua. Pero kanang pati brief sa akong bana, siya ang muandam. Murag, sobra na pod mga idol. Saan naman to si Marvin? Uy, ganun nadugay man ka siya. Kalami na ba yung ikatug? Kay! Katulog na dito, eh. Gipaabot ka pa si Marvin. Ayaw na tughulata, kay malit daw siya uli. Ha? Nisulti siya nimo nga malit siya uli? Oo, nag-text siya. Nanawag man na siya nimo, pero wala man daw ka nitubag. Di ay ba? Tog na dito, eh. Malus siyang yung kagsamot na ng siging pulaw. Ako nila maghuwat kang Marvin. Ako rin maghuwat sa kumbana. Lain pod kong ang responsibilidad sa asawa. Ipasa pa na ko ni mo, besh. Manhira aning bayhana, uy. Giing na naman bitaw ta ka nga dili ka mo kumpiyansa. Di balain ma kung ako siyang papahawaon. Ay, pahawa ah. Nagdara nagbwisit ng babayhana. Baby. Uy, yun na pa. Anong wa man si Marvin dito sa kwarto? Asa man day siya? Alas stress pa man sa kadlawon? Asa kagikan? Uy, nagmataday kan? Nagihi, uy. Nangihi? Pwede mo lagi mong singuta? Ha? Nangapi ko. Nagsulti ka siya sa tinuod? Nangapira jud ka siya? O dito siya gikan sa kwarto ni Jofel? Ay, kilain ba sa niya ning akong hunahuna, uy? Dili lang unta tinuod. Basin og... Ay, dili lang unta. Kuya Tutoy og Lola Hubag, maog yun ni karon ang nakahasol na mo og maayo. Feeling yun nako. May gibuhat nga dili maayo ang akong bana ug ang akong amiga. Dili na gyud ko komportable sa among sitwasyon karon. Gusto ko nang prangkahan si Jofel sa akong gibati. Pero basin og nasayop lang pud ko. Kung kamo ang pasultihon mga idol, unsa man ang dapat kong pagabuhaton, palihog, tambagi ko mga idol, magpaabot, kakay.